Nagtuo ko, nalilinadlawa, nalimot ta sa atong mga problema. Ang uban ay problema kung sa iyong agon, na mga balatian, na mga eskwela, daghan ka problema ni ining kinabuhian. Apan salamat ni panahon nga nagkatigom ta, naminaw sa pulong sa Diyos, nagsimba sa atong Diyos, naglinta nato, tanan natong mga problema. Gani ang uban, nakasayaw sa kalipay. Ano man, ilang una ang tanang problema, gisulbad na o pagasulbaron ba sa atong Ginoo. Mga igsoon, salamat kayo. Una'y tuyo sa Ginoo. Inyong basahon ng Biblia, sa diyang si David, nagdaig siya sa iyang pagsimba sa atong Ginoo, nakasayaw siya sa iyang kalipay. Kinsa may makasayaw? Katong nakabatod o kalipay. Amen. Huwag ka malipay, di ka makasayaw. Sayaw ka nga huwag ka malipay, nakadahang problema, bugat tayo. Pero mga kaigsunan, kung nakailata na ang Diyos na nagbuhat sa langit sa yuta o sa tanang mga butang, mo'y Diyos na itong ginagaran, mo'y Diyos na itong gisimba, makasinggit ka, makasayaw ka sa kalipay. Kaya ang Diyos naghatag nato sa tanan natong gikinahanglan. Dahil ko na Ginoo. Mga kaigsunan, salamat kayo sa mga butang gipaambit sa itong igsoon, kalabot sa akong pag-alagad. Akong sumpayan ang ipaambit sa itong igsoon, pero musugod ko sa Lucas. Sa Lucas, mga kaigsunan, 4, ang Ginoo siyang pagpangalagad na gisgot siya, o tuig sa tinghugyaw, the year of Jubilee. Ikaduog na mga ng igsoon. Ang mga katawhan sa Israel, yatagan man sila o luna dito sa yuta sa Kanaan, pero tungod sa ilang pagkatapulan, nangaprinda ang ilang yuta, nangaprinda ang ilang balay, gani ang uban, nabaligya pagod sila sa ilang kaugalingon, tungod sa ilang panginahabugi, sa ilang panginahanglan. Pero ang nakalindot, mao nga ilang yuta na ilang tikaron, ilang paymuslan, aron magdala sila sa mga botong produkto ini sa pagsimba, sa pagdaig silang Diyos. Kung maprinda na, wak na sila ikatungod. Ang lindot mga igsoon, ang Diyos nag-provide ng panahon. 50 na katuig, muna nilit ka 50, iuli ang imong naprinda na yuta, ang imong naprinda balay, ang mga naulipon, magkagawas, gitan silang agalon, gitawag ko, the year of Jubilee. Busang nakatauhan, magpakapot. Kanusa mo abot ang ika-50 katuig, kaya ang akong yuta na prinda, ang akong balay na baligya, pag-abot sa ika-50 katuig, akong mabalik pag-angkon, kay kanak ang tuig na sila magsingit sa kalipay, the year of Jubilee, kay mauli ang tanang katigayunan nga nawala sa katawhan sa Diyos. Pero mga kaigsuunan, pag-abot sa Ginoo, dili ika-50 katuig ang iyang disaysay, ang iyang disaysay, siya ang atong Ginoo. Kung imo mabatanan, magkabaton ka sa tuig sa tinghugyaw, kay mapasaylo tanang limong mga sala, masulpat tanang limong problema, kay di ato sa atong Ginoo o kanang adlaw, kanang tuiga, magkalipay ka, magsinggit ka sa pagsingitan. Salamat Ginoo sa kaluwasan na akong nabatunan, pinaagi sa imong kamatayon dito sa cross. Mga igsoon, nagkapasalamat ng mga Ginoo na siya ang Diyos na naluoy nato. Dahil ko ng Ginoo, nagbuot siya, makadungog, makakita, o kakawan ni Nisyota na nagkapasalamat sa atong Ginoo. Pero, kinahanglan, kanang nangatay kasinatian. Usahay ng God, may mga grupo karon, pagsunta, sige, sayaw mo. Mo sayaw sa kalipay,
Pero ang kasing-kasing, wa malipay, naguol. O sa bukakay lawas, mo sayang sa tali adili madala. Pero mga kaigsuunan, kung ikaw malipayon, gaan kayo mong lawas sa pag-awit, pagpasalamat sa Ginoo. Usahay, pugso nato ang mga igsoon, ibayaw ang inyong kamot, iwagay-iway inyong mga kamot, hallelujah, hallelujah, praise God, hallelujah. Pero kay, wa man masulba ang mga problema sa ilang kinabuhi, mga igsoon, dili sila magadaig sa Ginoo. Dinhi sa ato sa Kristohanon, wala nato pugsa mga igsoon, mga igsoon sayaw mo, mga igsoon singgit mo, tungod sa atong kasinatian, sa gibuhat sa atong Ginoo, gikan sa atong Lunes, na kay problema, tuwa ta sa atong mga panimalay, tuwa ta sa atong trabaho, di kay kabunto kasinggit sa kalipay, pag-abot sa atong panagkatigom, magkalunog ta sa mga pulong sa Ginoo, sa mga lawiton, magkain ta, hallelujah, hallelujah, ang Diyos atong Ginoo. Mga igsoon, asa man ninyo i-express ang inyong kalipay? Dito sa ato, kita naman, di kahit pa dito makasinggit sa kalipay. Labi na, sama na ako. Di ko nga yung muawit. Kung nagmuawit ko, magputol-putol. O ako raw sa mahulong. Pero kinakoy kauban, bisang mahulong akong awit, magpadayon sila. Mga igsoon, magkabatol kong kalipay, kagana sa pag-alagad sa akong Ginoo. Kinsa may nag-alagad sa Ginoo nga nagmahay, nga nag-alagad siya sa Diyos. Kinsa man dinhi ang nag-alagad sa Ginoo, nga wa na mo angay, naghunahuna na siya, mubiyag ko ni mo Ginoo, mutalikod ko sa pag-alagad. Kay ikaw, ang Diyos, may nagtungina sa akong kinabuhi. Naabay usa? Nagtungina. Kanang gibinuangan baka. Kinsa man dinhi, gibinuangan sa akong Diyos. Mga igsoon, kung ato nga pamalandong, matag adlaw, yatagan ta kusog, yatagan ta gininhawa, yatagan ta kahayag, yatagan ta sa tanim natong gikinanglan, makaingon kita, Ginoo, hantod sa akong kamatayon, mag-alagad, yuto kanin. Ingon sa lista dali, wa sukat ko, binuangi sa akong Diyos. Kano, binuangan mo mo? Kung mohulong ang hangin na imong giginhawa, bisag 5 minutos na lang, kanang binuangan ka ba? Pananglit, ang Diyos na naghatag, binuangan ta, ipagpunyo ng hangin, 5 minutos lang, daghan kayo mo kiri, daghan kayong mga matay. Pero mga igsoon, ang atong Diyos, wag yun magtungina, wag yun magbinuang nato, busa, angay nato siyang alagaran, angay nato siyang tukuan, dawaton o simbahon, hangtod sa katapusang mga adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Pero gipaambit ni Brother Dennis Pactoran, sumala sa Biblia, ang atong pag-alagad sa Diyos, dili day piho nga garantiya, okay na. Panitaan, susiha, ang kabubuton sa Diyos, ang paagi sa Diyos, aron sa imong pagsimba, sa imong pagdayeg sa Diyos, ang Diyos malipay. Ingon ang Marcos, Kapitulo 7, kining mga tawhana, nagpasinungog na ako, pinaagi sila mga ngapil, pero halanyo ang ako ang ilang kasing-kasing. Sa ato pa, daghan na nagingon, praise God, pero ba tapaw ra ang tuyo sa Ginoo, bisan mo sa itong buhaton, kanang kinasing-kasing nga paghimaya, pagpasalamat sa Ginoo sa mga kayuhan na atong nagdawat niya. Daghang mga tao, inikabuntag sa iyo, una-una, kaldero dayon, lungag dayon, bata dayon, trabaho dayon, dikyo ka, makalito. Ginoo, salamat,
nininglain na usab nga adlaw imong gidugang sa akong kinabuhi. Karong adlaw ikaw ang akong kauban, bisan sa kumuhaton, bisan asa kumuhato, ikaw ang Ginoo nga magagiya o magatagbo sa akong panginahanglan. Daghang mga tao, salamat na kita kauban sa mga tao nga nagpasalamat sa atong buhi nga Diyos. Ini kagabi, naman itong trabaho, no, tibok adlaw, daghang kalampusan atong nagdawat, dili gyud ka makalito, pipila ka pulong, sa di pa ka matulog. Ginoo, salamat karong adlaw, nakadawat ko sa daghang kayuhan, daghang buluhaton, atong nabuhat, kay ikaw ang Diyos, naghatag na ko pusog, naghatag na ko may pagawas, naghatag sa tanan natong gikinahanglan, matulog magkukaron, ikaw akong dayon, ikaw akong pasalamat. Kuna'y tuyo sa Ginoo. Pero mga kaigsuonan, nag-agad ni sa atong kasayuran, sa mga puno, sa atong Ginoo. Huwag tama sa'yo, nalipot ka pasalamat, pero dahil ko ng Ginoo, giawit sa atong mga igsoon, maayong basahon ang Biblia. Kung basahon mo kini, adlaw-adlaw nga tanan, Biblia, magkatabang ka nato. Busa mga igsoon, dili dahil relihiyon, ang importante, yes, maayo kayo, matambong taktikon, makadulog mong mensahe, gikan sa mga mensahero, pero mga kaigsunan, ilaraman ka oras sa usa ka semana, dito sa atong mga balay, kinahanglan ta, magtuon sa pulong sa Diyos, magday, magpasalamat sa atong buhi nga Ginoo. Mga kaigsunan, apiki kayo akong panahon, kining inyong igsoon sa Brother Rosubilian, sa akong pag-alagad sa Ginoo, nagsusigyog ko, dili lang sa Biblia, kundi gitun-an namo ang kasaysayan sa pagpangalagad sa akong Ginoo. Nag-on with history, Pastor Dato. Muna nga kami, balansi sa akong pag-alagad, aron klaro na ako na kinilupuha na akong gipasakupan mo'y grupo sa akong Ginoo. Nag-eskwela ko sa SDE na ako'y diploma. Nag-eskwela ko sa Baptist na ako'y diploma. Nag-eskwela ko sa Pentecostal na ako'y diploma. Sa pagsusi, asa ang grupo na iya sa Ginoo. Mga kaigsunan sa katapusan, gipadaygan ko sino nga kini nga iglesia nga gitukod sa akong Ginoo, gipakamatyan sino. Busa maglaom ko mga igsoon nga unta sama ni Pablo sa iyang 14 ka mga sulat, gi-conclude lang niya sa 2 kapulong, open vision. Ang buot ipatik sa itong mga kaigsunan nga kami sa payuling sino nagtuon ni Biblia, nagtuon po ni of history. Kano sa natuko ng iglesia, 33 AD sa gisaysay ni Brother Pactulan. Kano na himugso, natukod, na establishar ang Roman Catholic Church, 325. Muna ilang hapit mag-300 katuig ang pagkaulahi sa Romano Katoliko kaysa iglesia na gitukod sa atong Ginoo. So kana ko itong inyo. Unya po, sugod sa 1600, hangtod sa 1500, ang Biblia, hindi nga ipabasa ni bisan pinsa, itawag ko, Dark Ages, dili kayong adlaw, ang bulan bitoon, di musika, ang Biblia, dili mabasa ni bisan pinsa, gitawag ko, Dark Ages. Mga igsoon, salamat, gigamit sa Ginoo, usa ka bang giitan nga pare, sa 1500, si Martin Luther moprotesta sa Roman Catholic aron ipahuli ang pag-alaga na naa sa dibdib. Pero kaya tinabong Estado limitado man, tululang kadagko ang payuli ni Martin Luther. Ang tao matarungon, pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa penitensya. Ang tao kinahanglan mo ba sa Biblia?
dili ng simbahan, kundi bisan sa ilang mga balay, o ikatulo, dili na muyugmo sa mga dibulto, mga larawan, nagisgutan sa salmo na ay mata, di kapita, na ay tiil, di kalakaw, na ay dalunggan, di kadumok. Busak, kini nga tigumanan, kini nga simbahan, nakakita ba mo mga dibulto dili? Wala, kay kini nagsunod sa pagtulunan na naa sa Biblia. Amen. Ang nakalundot mga kaigsuunan, kay wala mauman dito ang buhat sa Ginoo. Pagkabot sa 1600, gibanon sa Ginoo ang mga pari, apenas madaming kuyod nga kinahanglan makasinating sila, dili lang mapasaylo akong sala, kung dili naapay Diyos nun nga kinabuhi sa sulod. Inner lang. Ang kang Martin Luther, justification by faith, ang ilang madampuyon, Father Lawrence, mao na makasinati sa kinabuhi sa Diyos nga naa sa atong sulod. Sa mga panaglit, ang tao, doon ay gitawag, 5 senses. Makaila ka sa tao, pinahagis imong pagkakita, mata. Makaila ka sa butang, pinahagis imong pagkila, kamay, asin. Makaila ka sa tao nagsulti mo sa imong pagpaminaw, hearing. Makaila ka sa tao pinahagi sa imong paghika. Bisag makiyong ko, makaila ko, kini, may kupon, o kini, kini, panapton. Ano man? Kay naatay 5 senses. Ang pinabuhi sa Diyos na nawa sa itong sunod, doon na sa pagpati, makaila, unsay sala, unsay dili sala. Dili na kinangan ni mong iyon, ayaw na brad kay sala na. Siya nakakilala kung iyang nadawa na matunan ang kinabuhi sa Ginoo. Pagkabot sa 1800, gigamit sa Ginoo silang sensensyo ng tao makasiguro sa kaluwasan samtang buhi pa. Kaya hanggang guro ng lalagad sa Ginoo, way sigurong kaluwasan, karon kaya siguro luwas, pero ugma kay mapaklas ko, masuko ko, wa na ko'y sigurong kaluwasan. Ingon ang Judas Christ, ang kaluwasan, magkausa, ngadto sa dayon, ikaw, nga Kristohanon, luwas, hantod sa dayon. Sa unahan, kaya nagkikaghan mo nagigad na may Mateo, ang mula utay ang tuds katapos ng luwas para na sa ganti. Ang kaluwasan mo ay bayad, Episo 2:8, pinahagi sa Grasya na naluwas kita. Pero, kinahanglan ta malagad, kinahanglan ta magbuhat sa maluwatong Ginoo, aron gantihan ta, sumabot piling niyang kingdom. Pag-abot sa 1900, gigamit sa Diyos si Brother Watchman nga makakita nga ang relihiyon nagbahin-bahin sa lawas ni Kristo sa katawhan sa Diyos. Kinahanglan manggawa sila sa mga relihiyon, mag-usa sila pagbarok sa sukaranan sa iglesia lokal, usa ka lungsod, usa ka syudad, usa ka syudad o lungsod, usa ka iglesia. Pananglit ang talaingon, pila ba ni ka barangay? Pulo. Kining talaingon, pulo ka barangay. Pero tungod sa kadagko sa sitio, kay niabot ang gayon ni dito sa sa San Fernando, taas kayo, bisag na pulo ka mga simbahan, meeting hall, usaran ni ka iglesia sa prinsipyo sa Biblia o sa gobyerno. Pila pa ka-DILG na nag-atriman sa talaingon, usara Department of Local Government, ang DILG. Muli, ang atong dibasihan ito ko, mubasa taglidiha, parisa na ito history, para musibo ka sa plano sa Diyos. Karon kay sa talaingon, usara man niyo, usaray administrasyon. Pero sa espirituhanon, pila ba ka-administrasyon? Lahi ka ng grupuha, lahi ka ng religiona, lahi ka ng religiona. Wala. Pertindaghana. Dapat sa Biblia, usara sa siyudad Jerusalem,
bisan ni abot sila 8,000 kapin usara kay iglesia sa Jerusalem kay tunay usara ka administrasyon. Mga igsoon mo na ibuot namo nga ipatik sa ato nga kaigsuonan. Ako giingnan si Pastor Dan, giingnan ako sa dato nga tinis kalaingod salamat nga namay kapulungan sa mga pastor, sa mga magawali. Kung mahimo, musitin mi, mulikod mi, mupaambit mi, nga sila alagad sa Diyos, anak sa Diyos, kami anak sa Diyos, alagad sa Diyos, mag-usa ka, alang sa pagpauswa sa buhat sa Ginoo. Ingon si Pablo, si Apolos na ganun. Si Pablo mo'y nagbisibis, ang Diyos mo'y nagpatubo. Pero karon, ang mga pastor, Hops, ayaw sunod din. Ako ning pretoryo. Mga igsoon, hinaot unta, makita na ko, lain-lain kagamitan. Ang mga igsoon ni Piso 4, ang Ginoo naghatag o mga grasa, ang uban na apostolis, probita, evangelist, silver and teacher, pagpirtik sa mga balaan, busa, ang pastor dito, atong gitinangan din. Ang pastor dito, atong gitinangan din. Ang taga din, gitinangan nila dito. Aron, masangkapan ang mga balaan, mutubo ka ngadto sa pagkakanto. Karon ang hitabo, kung unsay timplada dinhi, mao din lamig. Mo'y timplada dito, mo'y style dito. Mga igsoon nga ko igsoon, Kolosas 3:11. Walpod na ko ang tanang kalainan, mag-usa ta diha ni Kristo. Busa, inawat makita ni sa mga igsoon kay karon man ang nahitabo sa Kristiyanidad. Pamilya sa itong igsoon kanina, 43, 155, kagrupos pagpagalagad sila, naglamano sila, ibabaw sa parin. Kumusta ba? Okay na, imo na, ako ni. Usulot ka rin, manamit ka na ako. Ako ka rin, usulot ko niya, manamit ko. Iya manitanan sa Ginoo. Busa, di kinahanglan, kanamo dire, di kinahanglan nato ang taga-dire, paglikon, pagdasi sa mga balaan. Aron, magalahutay ta sa atong pangalagad, bisan dapat, problema, mga pagsulay, kaisigaran sa kinabuhi, makaingon ta sama ni Pablo, nga alang kanako ang pagkapuri mo si Kristo o ang pagkamatay mo ipagdamo. Mamatay ni o mabuhi iya mi sa Ginoo. Pero kung sa pag-iyahay karon daghang nga nalagad sa Ginoo na lalay ay balik-balik na ang mensahe ni pastor. Balik-balik na lamay kayo magpuna paslag versikulo. Kaya nga naman wala sila makakita nga di ay ng iglesia lawas ni Kristo na pinahanglan siya normal nga sirkulasyon. Panawan yun lawas. Ang dugo nga naglatay sa ulo miabot sa kamot, miabot sa tiil. Dili kay ang dugo taman na sa kamot. Pwede kaya bukusin plastiko, di pa madugay malagong. Basta kay dili mo sirkular ang dugo sa tibok lawas. Mga karoon mga kaigsunan, daghang mga simbahan. Wala na simbahi. Kaya naman, ang mga membro gilay, kaya wala sila kapita sa usa ka lawas sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, kailangan makita nato ang Biblia. Sabi ang tugod, giskutan man sa kaigsunan, ang Ministerio of the Age, Vision of the Age, kung nabuhi ka, panahon ni Noe, mutabang ka o tukod sa arka. Kung nabuhi ka, panahon ni Moses, magbantay ka sa mga balaw ni Permanon, naghihatag sa Diyos. Kung nabuhi ka, panahon ni Juan Bautista, magpabautismo ka, sama sa gibuhat gani sa atong Ginoo. Pero karon, unsa naman panahon na karon? Brad, unsa man gid ay ang vision of the age sa atong panahon karon ug kinsa man ang ministro sa panahonan. Panahon ni Martin Luther, justification by faith, o si Martin Luther ang ministro sa panahonan. Karon mga kaigsunan, wala naman. Sila Martin Luther, sila Zinzendorf, sila J.C. Lewis, daghan pang mga higanteng mga mag-alagad nga gigamit sa Ginoo nga nakakontribute sa atong kasayuran sa kamatuoran, gipakita pinuli ninyo sa inyong pagsusi.
sa atong igsoon matsmani, nagtunay usalan ka iglesia sa usa kang lungsod, usa ka syudad, ang dili mabagin ang katawhan sa Dios. Amen. Si Brad, gikinahanglan nako maglikon magdasig kay di ko kapadayon kun way magdasig nako. Si Brad nagkinahanglan po sa akong pagdasig pagpalikon aron kitang tanan makabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Si Brother ni gigamit sa Ginoo, gisumpayan ni Brother ni unsa man ang nakita ni Brother witness ni sa tibuok universo dunay usa lang kalawas gi-explain sa matag lokalidad. Praktiso nato ang panagsagol, panagbilding sama sa atong gibuhat karon. Ambot ka, pastor, kung kamuray nagsimba ganina, makasayaw baka mga igsoon sa kanipa. Yan ang uban, dugay kayo kay samtang naglakaw, naguna-una pa inikuli-unya, unsa'y palitbugas, unsa'y sudan, unsa, o daghang problema. Pero mga kaisonan, sa diyan magkatapok ta sa inyong pahiyong, sa inyong katawa, sa inyong aksyon, nasuklayan ko, nalikon ko sa atong pagkalaga sa inyo. Busa, muli, ang ipakita ni Brother Lee, blindi sa tibuok, sa tanang katawan sa Diyos, kutob sa labing duol-duol, Bradsit. Busag nili lang kay kita nagdili no? What on man nato ang atong mga kalainan o gani, busa na itagatagong, na itagasulok, na itagadigos, na itagapanabok, Carmen. Kapalong mga kabalik daw, dayon na itagabukid doon. Sa puyo, magdinasigay ta ang usa sa usa. Basig makain mo, kamu lang nalihin-anhin. Pero kalipat ko dito, di tingalin mo musugot. Pastor, dato, welcome mo sa kaiglesia. Amen. Sama sa gibuhat ni Pastor Mansan. Dito, iyang nakita sa pagpakikuban sa mga balaan. Iyang nakita ang katamis sa atong pag-alagad sa Ginoo. So, atong sirhan, mga 5 minutos na lang ko, dunay tulo kapag pangalagad, naghisgutan sa Biblia, sa daang tugol katawhan sa Israel nga sila moadto gyud sa Jerusalem sa pagsimba paghalad ngadto sa ilang Diyos. Pero kini kapag alagad Lucas 16:16 ang kasuguan o ang mga propeta mulungtad hangtod ra sa pag-abot Juan Bautista. Pwede mo tindog mo rin ba? Tulungan kay dili na ko ni dugayon. Natulog dire sa daang tugon katawhan sa Israel. Amos 3:1 Diyos, sila lang ang katawhan nagpilit sa Diyos, ganit gitawag sila o Diyos sa Israel. Sa Episyo 2:11, ang mga tao ng mga hitil, apil ka taga Pilipinas, watay labot sa Diyos, watay kalambikitan sa mga saad sa Diyos, kay dili ta mga Hudiyo. Pero Isaias 40, gitag na ipadala si John the Baptist sa pagsira, sa pagtapos, sa pagkalagad sa nagtugon o pag-introduce sa pagkalagad sa bagong tugon ng mga grupo sa itong Ginoo o bitunga si Jesus na mao ang ipaabot sa kanasuran magtuman sa walay katapusang plano sa Ginoo. Kini ng ibang grupo. Kung mangutana ko ninyo, asa mga grupo mo ipon? Sa grupo nga nagbantay sa adlaw ipapaway kasuguan ng mga tulumanon, sa grupo ni John the Baptist nga naghisgot sa bautismo sa Panginoon o sa grupo ni Kristo. Kaya nililin na mo karon lisod, kailangan man tayo Biblia. Pero sila sa una mag-lisod sila pili. Kini ang Diyos naghatag sa iyang kasuguan, gisulat sa iyang tudlo ang napulog kasugon busag dili ko. Ang Diyos si Kristo nagpabautismo ni Juan Bautista. Busa diay, dili na ba si Kristo, si Juan na ba, kasi man nagbautismo ni Jesus. Pero si Jesus, Kolosas 1:9-15, si Kristo ang dakway sa pili makita ng Diyos na ang niya nagpuyo ang tibuok kaugmanan sa Diyos. Ingon ang Juan 14, ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Busan mga kaigsunan, karon sa atong panahon, dili nataani, dili ta magpusa sa grupo ni Kristo.
makita ni sa daghang nga kalagad. Mag-usa ta dinhi. Kaya nimo, dapat mag-usa ta dinhi sa layon. May puli daghan kay. Dito daghang mga badungon nga butan, dito daghang palahubog, dito daghang mga butangiro nga butan. Ngano diyan? Og mag-usa ta kay dinhi sa iglesia nga lawas ni Kristo, kitang tanan magalihok, makabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Dili man kay si pastor, dili man kay si elder, kitang tanan kagbahin ta sa lawas ni Kristo. Ang kamot dunay kagamitan, ang tuyo dunay kagamitan, ang tunggan dunay kagamitan, kitang tanan makabuhat sa buluhaton sa atong Ginoo. Kami sa Quezon mga igsoon, Quezon Bukidnon, 19 na kadistrito ang Quezon, kusog ang buhat sa Ginoo. So yan papangluwas sa mga katawan. Ikay na man lagi. Kay karon, anad man, nakatapos Pastor Jerel, magkasaysay na tungkol sa clergy and leadership system. Nagsalig na lang yun ang mga manimbahay sa mga maayong mensahe. Uminaw rin sila, pero sila, wag yun kasi nakita. Nagdinhin sa Kristohanon, atong gidasi, tanan magtuon sa pulong sa Diyos, tanan muliho sa atong panagatigon, magkaampo ka, magkapropesya ka, sa tuyo matukod ang lawas ni Kristo. Sa sunod kaya na mong balik, kung masugod si Pastor o si Dato, maghimotag demonstrasyon sama sa gibuhat nato sa Boston na dili na kinalan ikaw ang pograd ang espiritu namin magpando dayon tubag-tubag na hantod makalihok ang tanang mga balaan sa paglikon o pagdasi. So mga kaigsunan, balik ko na ko ang pananaon sa panahon nag-isbutan ni Brother Pagturan kinahanglan makita nato kung natas katawan sa Israel dapat dinhita sa atong paglalagad panahon ni John the Baptist dinhita pero karon praise the Lord mag-usata ni Kristo o sa iglesia na iyang lawas sa Biblia di malalis natay Pentecostes ika-50 kadlaw kaulugan sa Pentecostes 50 days muna gibuhat sa atong mga igsoong Pentecostal. Pero di ka kabasa sa Biblia. Bisa ko sa kabersikulo. Pentecostal Church. Wala. Yes, na si John the Baptist. Mo galing ang bautismo sino. Pero di ka kabasa. Even a single verse. Baptist Church. Ano naman? Kaya ng iglesia, iyan ni Kristo, gitawag sa Biblia, iglesia ni Kristo, okay si Kristo, Diyos man, gitawag ni iglesia sa Diyos. Mga isang hinahot, hinay, ato ning masabtan, hayagan tas Ginoo, inaagi sa atong pagpuon, pagpatinaw sa pulong sa Diyos, maglaon ni, nga kitang tanan, mudanga sa imaya, nagiandang sa Ginoo. Ako pasalutan, thank you. Pasalutan, pasumpayan, Brother Bert Laton, kagaling sa imong testimony, o pampadasig, kay talagsara ka, magkatambong o tigong, dinhi sa talangingon. Salamat kayo, mga kaison, si Brother Roberto